Mas gihingusgan pa sa Mandawi City LGU ang kampanya kontra dengue. Taliwa ning mga kaso nga natala karon. Lain-lain ang mga laka nga gihimo pakigbatok sa maong sakit. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa City Hall naabta namo kini mga barangay health workers sa Labugon, nag-andam sa ilang mga nakuhang brochures gikan sa City Health Office. Mag-caravan sila ugma batok dengue, maong ipang-apod-apod nila kini sa mga kabalayan. Unod niini, mga impormasyon batok sa sakit ug unsaon paglikay niini. Caravan gud mi kay para ang tao ma-aware nga kinahanglan manglimpyo aron dili ta magkasakit-sakit og dengue. Limpyuhan gud ang mga botilya kanang botilya nga tubig ipangkaob jud na siya. Sa datos sa Mandawi City Health Office karong tuiga, Enero hangtod sa Hunyo 17, adunay 198 ka mga kaso sa dengue nga na-record. Itandi sa same period sa miaging tuig, 273 ang natala. Matod sa Assistant City Health Officer, angayang magtinabangay para mabatukan ang sakit nga dala sa lamok. Gani sa syudad, subsub ang gihimong vector control operations ug clean up sa kabarangayan. Atong gibuhat is vector control. You control nga ang breeding sites among tangtangon, so asa man na siya nagstay ang mga lamok ato sa mga clean stagnant water. Bisag gamay gani kayong water pwede na dyan. Samtang matud sa City Health, sa mga dunay sintomas, gikinahanglang magpakonsulta dayon. For those with fever should be seen first. And then available sad atong CBC and S1, which are the laboratories common to be taken if magsuspect ng dengue. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.